Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. May gala, salamat sa imong pagduyog sa atong pagtuon. Niya na kita sa Roma 8:31 ngadto na sa 39. Ang atong hisgutanan, ang kamatuoran ni Kristo nagapasalig sa atong panagkuyog sa Dios bisan sa tanang kalisod. Akong basahon ang Roma 8:31 ngadto sa 32 matud pa diri. Karon kung una-hunaon ta kini nga mga butang, makaingon kita nga ang Dios dapig gayud kanato ug walay makabatok kanato. Wala niya ihikaw ang iyang anak, hinuon gihalad niya kini alang kanatong tanan. Kung gihatag niya ang iyang anak, gihatag usab niya kanato ang tanang butang. Human si Pablo may klaro kanato sa kasunod-sunod nga nahuna sa Dios alang sa atong kaluwasan o pagtagna aron kita makasiguro sa atong pagpili diya sa Dios. Iyang gipresenta ang sunod-sunod nga pagtubos sa kamatuoran aron kita makahibalong ang Dios nagtukod sa kaluwasan sa kalibutan sa tinuod nga hinabo sa kasaysayan. Si Pablo nakasiguro sa iyang kasing-kasing ug dili masayop sa iyang unahuna nga ang Dios iyang Ginoo ug dili niya kaaway apan iyang matinud-anong higala nga anaa kaniya bisan unsay mahitabo sa tanang panahon. Giunsa ni Pablo pagkuha niya ang bug-os nga kasiguraduhan nga makasibog ug bukid sama sa sala ug makabanhaw sa libuang patay sa sala. Ang krus ni Kristo nahimong mipamatuod sa gugma sa Dios diha pinaagi sa gilansang diha kaniya nga gilansang iyang nasud-ong ang kaayo sa usa ka Dios nga nagayday diha kanato. Busa kita nahimong iyang anak og kita igsuon naluwas dili na kita malaglag sa tin-aw. Ang Dios mihatag kanato sa mga dili masulundon o malapasaon na kasing-kasing. Iyang langit, iyang himaya, iyang pag-abot sa iyang anak walay laing bendisyon nga gihimo aron kita patagaan sa grasya. Ngano ba nga dili nato ihatag ang tanan kaniya nga mismo siya wala man usab nagpugong sa paghatag kanato sa angayan nga ihatag kanato. Akong basahon ang Roma 8:33 ngadto sa 34 matud pa diri. Wala nay makaingon nga versikulo 33 matud pa diri, walay makaingon kita mga pinili sa Dios mga magsasala. Kay ang Dios na gayud ang nag-ingon nga kita gipakamatarong na. Wala nay makaingon nga silutan kita. Kay si Kristo Jesus mismo gisilutan og namatay alang kanato. Ug dili na ang kana, gibanhaw usab siya ug karon atua sa tuong kamot sa Dios ug naghangyo sa Dios alang kanato. Okay? So ikaw tingali magunahuna nga ang kaluwasan ug saan nasakop lamang sa mga santos ug hingkon nga magtotoo. Dili. Tingali naminaw ka sa gisulti sa yawa, hinungdan sa imong kahilom ug nagtuo nga kini pagtugo sa Dios. Dili. Klaro igsoon gihupay ka sa Dios ug iyang gihulagway si Kristo nga gilansag sa imong mata ug gipahinumdom kanimo sa iyang pagkamanhaw gikan sa kamatayon aron ikaw makasiguro nga ang makig-uli ay natuman ug ang Dios midawat niini. Ang mananaog gibabaw sa kamatayon misaka sa langit. Siya nangamuyo kanimo usapa sa trono sa grasya ug naghimo nimo nakaabag sa trono sa pagkamatarong pinagi sa iyang dugo. Tingali imong kadukan ang kamatayon apan hinumdumi nga si Jesus mipildi sa kamatayon. Nagbanhaw gikan sa kamatayon ug iyang gipakita ang kinabuhi sa Dios sa imong mga mata.
Kung ikaw nagbag-o diha kang Kristo, iyang walay katapusang kinabuhi, nagpuyo kanimo. Sa Roma 8:35 sa paingon sa 37 ang basahon. Roma 8:35 patupad dire, walay makapahimo kanato kung walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Bisag kasinati pa kita og mga pag-antos, kalisod, paglutos, nagutom, katamos, katalagman, ug bisan pagkamatayon. Masiguro nato nga gihigugma gihapon kita ni Kristo. Klaro kay so, no? 36 mingon pa dire, ang kasulatan miingon tungod sa among pagtuo kanimo, ana kami kanunay sa kakuyaw sa kamatayon. Sama kami sa mga karniro nga ihawunon. Apan bisag mao kini ang atong kahimtang, pasagubang nato kini pinagi sa tabang ni Kristo nga nahigugma kanato. Okay? So si Pablo dili magunahuna nga magpakak, no? Ang hulagway niya kanato ang kasunod-sunod nga kagubot din masinati sa tao. Siya may patuod kanato nga kita mag-antos alang kang Kristo, kaya pagtuong kanto sa amahan anak ng Balang Espiritu wala naghatag seguridad o kaharuhay sumala sa imong makita sa kinabuhi ni Hesus. Siya na tao sa Balang Espiritu gilansang sa mga taong gisudlan sa Espiritu niini kalibutan. Si Pablo nakasinati og kapobrehon pagka kinibang kawan-on, apan nakasinati mo siya kakwartahan, patilaw siya sakit, kaluya, nakaabot sa delikadong dapit, nakaangkol sa pagkagmal, nakauban sa mga masupakong igsuon, kapit malumos gikan sa nalunod nga barko. Kining tanan dili importante kanya tungod kay hibalo siya nga ang gugma ni Kristo mas labaw pa bisan unsang tentasyon sa pagkawalay paglaom. Musa ang imong pagtuo, pagmadaugon mopakita maski sa pinakalisod nga problema ug bisan pa sa oras sa imong kamatayon igsuon. Kung ikaw mahimong sama sa karniro sa Dios nga nagsunod kang Kristo, imong gidala ang tanang kalisod nga walay pagpagutbot, mamatay sa imong dignidad o kahambog. Wala niyo mag-iisip nga importante ang pag-asaway sa imong kagalingon, apan ikaw naghimaya, naghulat, nagpasensyoso sa gahom sa Ginoo. Siya nakasabot kanato ug dili kita niya biyaan. Uban kita, big-udon kita aron makakita sa iyang dagkong gugma ug tahuro nato siya uban ang pagpasalamat ug pagkamaayo. Ang gugma ni Kristo naggiya kanato sa mahimayaong kadaugan ug kita malipayon nga moserbisyo taliwala sa mga kagubot ug nga luha gumikan sa atong mga kasakit. Mag-ampo tay soon. Balang amahan, ikaw ang akong amahan ug imong anak akong malalaban karon ug sa katapusan sa paghukom. Ang Balang Espiritu nagapuyo din ni kanako ug mihupay kanako. Ako gasimba kanimo amahan, anak ug Balang Espiritu diha sa gugma. Ako nagatuo nga dili mamatay tungod kay ikaw naglibot kanako, mitago kanako, nagprotekta kanako, mibag-o kanako. O Dios, amping ako gikan sa tentasyon aron walay mga sala nga makabulag nako gikan nimo. Amen. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung naduna kamoy reaksyon, pangutana o opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.